وما علينا إلا البلاغ المبين. Ang tanang Subhanallah. binugna gibuhat sa Allah subhanahu wa ta'ala dinhi sa kalibutan, aduna siya'y mga hak, di ba Sheikh? Aduna siya'y mga Mm. katungod. Gani ang Mm. hayop nga gimugna sa Allah subhanahu wa ta'ala, aduna sila mga hak, aduna sila mga katungod nga alang natong Ganoon. ihatag. Mao lang gyapon ang mga ubang binuhat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilabi na Subhanallah. kining atong mga ginikanan. Gani makita Mm. nato unya, madunggan nato unya, daghang halos tanang mga mando, mga pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala mahitungod sa pagtahod o pagmahal sa Allah subhanahu wa ta'ala, gisunod niya sa tauhid. After tauhid, pagtahod o paghigugma sa ginikanan. So ina na Allahu gyud Akbar. kabugat. Ina na kabugat. Mm. So mo kadto ang panglantaw sa Islam mahitungod sa tuwang mga ginikanan. Mm. So, Sheikh, isip nga Muslim nga gimanduan ni Allah Subhanahu wa ta'ala din hiniining ikaduha sa pinakamahinungdanon nga kasuguan paghuman sa pagsimba sa bugtong matuod nga Dios nga wala lain maong Allah. Aduna ba kitay mabasa nga mga pamatuod, Sheikh, sa Quran o sa hadith ni Nabi sallallahu alaihi wasallam nga nagamando o sugo kanato, no, nagabutyag, nagsangyaw kanato og hatag og pagpatinaw nga kining pagtahod sa mga ginikanan usa kini ka mandatory, no, gikan sa labaw nga kagagahom. Sheikh, barakallahu fik. Oo. So tama Sheikh, no, daghan kaayong mga pamatuod ni ana or mga matawag nato nga mga ebidensya gikan sa Quran ug sa hadith sa Mm. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sagad natong madunggan nga aya, bersikulo sa Quran nasa Mm. suratul Isra. Nag-ingon Allah Mm. subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsana. Imma Mm. yablughanna 'indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wa la Subhan. tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma. Wakhfid lahumā janāha adh-dhulli min ar-rahmah wa qur rabbirhamhumā kamā rabbayānī shaghīra. So kabalo ka Sheikh, no, Sheikh Muhammad, every time nga mabasahan ako ni madunggan ako ni na aya, no, murag manimbaw ta kong balahibo mga mashallah subhanahu wa ta'ala. Murag ang Allah subhanahu wa ta'ala nagmando basta ko nasabtan manggod, no. Ako nasabtan Sheikh, i-check lang ko kung mali akong pangsabot. Allah subhanahu wa ta'ala manggod sa dili pa nato hubaron kini siya nga bersikulo, kini na aya. Ah, ang Allah subhanahu wa ta'ala nagsugo sa tua ng mga anak, labi na sa tua ng mga anak. Mm. Sa akong pagbalansi sa mga aya mahitungod sa ginikanan ug anak, duha lamang ang gipangayo sa Allah subhanahu wa ta'ala sa tuang ng mga anak didto sa tuang ginikanan. Mm. Unlike manggod ang mando sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga ginikanan, inshallah soon to be ngay mga kuan naman ta mga minyo basig grasyan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ug mga anak, mamahimo na usab Man. kitang ginikanan. Samantalang kita ang Mm. mga ginikanan gi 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 gipatungan sila og bukat nga obligasyon, di ba? Pagsustento sa mga anak, pagdisiplina, di ba? Ang Mm. kiswa, ang ilang panapton, ang ilang pagpa-breastfeed, di ba? Nahisgutan na Mm. siya sa Quran. Mm. Pero pag abot diri sa atua sa rule sa mga anak dito sa ginikanan, sa kung pagbalanse sa Quran, duha lamang ang gipangayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sakay ko Mm. subhanallah. Ang una nga gipangayo sa Allah sa atua ng mga anak, kanang i-apil nato sila sa pagpasalamat. Awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala waliday. But pasabot hatagi ko Mm. katakos si Allah nga makapasalamat sa imong grasya ug makapasalamat usab ako sa kuang ginikanan. Mm. Subot pasabot bilang usa ka anak, so dili gyud nato hikalimtan nga permanente kita mapasalamaton sa atong mga ginikanan, no? Mm. Kung ang tawo gani nga makabuhat og maayo sa tua, grabe gani ato ang pagpasalamat, no? Halos Mm. kung puwede pa lang kanang term nila nga utang ang akong kinabuhi sa iya ha. Tungod kay Utang nakatabang lagi, kabubuton. nakaluwas. Oo, utang kabubuton. So unsa pa Mm. kaha ang ginikanan nga bisag walay kapalit, mutabang gyud. Sa Sahih. pagpasalamat ang una. Ang ikaduha, diri nga aya na mention dinhi nga aya. Mm. Katong i-apil nato sila pirmi sa tuang pag-ampo, Mm. syukur ug dua. Bilang usa ka anak, no? I-apil nato sila permanente sa tuang pag-ampo. Dili nato Mm. mahibaw-an. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa duol nga paghubad, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya." O giobliga
labawng makagagahom sa inyo nga wala mo'y laing pagasimbahon kundili ang bugtong naginusarang Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana. Bimana og giobliga usab sa labawng makagagahom sa inyo nga inyong kahuron, inyong higugmaon ang inyong duha ka ginikanan, ang inyong mama ug papa. Kay kung tanaw nato ang definition sa bir kasagaran manggod sagad na tumadunggan ay birrul walidain. Ang definition sa atong mga ulama, ang bir ta'a, kanang pagsunod, pagsunod sa ilahang mga mando, pagigugma, pagtahod sa ilaha. So kailangan sabot pasabot mo na kini ang ebidensya, ang pamatuod nga mandatory gyud, obligatory gyud sa tuwa ng mga anak nga tahuron nato, higugmaon nato, sundon nato ang atong mga iginikanan. Nya gipalawig pag sa Allah subhanahu wa ta'ala, imma yabalugan na indakal kibara haduma aw kilahuma. Kung usaman sa ilaha no naa sa imong poder nya naabta na sila sa ilahang katiguang, o baka silang duha, no? Silang duha tiguang na nasa imong poder, wala taqul lahuma uff. So ayaw pagsulti sa ilaha og kanang uff nga word. So diri ang translation diri sa mua, ang uban pod kanang pinakamubo daw nga pagsupak sa imong ginikanan kanang moingon lang kag uff, kanang pagpanakla ba. Kanang moingon lang kag so ayaw daw pagsulti og inana sa ilahang duha. So modo na ang pinakamubo nga pagsupak sa ato ang mga ginikanan kanang manakla ka, inigsugoon ka, inigistoryahon kanila. So kinahanglan wala tanharhuma, wakul lahuma qawlan karim. Wala tanharhuma, kanang ayaw sila patas-i og tingog. Dili nimo sila pagasingkahan. Dili singkahan. Dili singkahan, dili singhagan, so dili taas og tingog nga mulabaw pa ang imong tingog sa ilaha. No? So kinahanglan ubos gyud ang imong tingog sa ilaha. So mo na ibot pasabot sa mutahod mangganit sa tuang mga maestra sa una. Diba? Inigabot nato sa eskwelahan, mutahod ta sa ilaha sa kanang pinakamubo nga tingog, pinakahinay nga tingog unsa pakahanga atong mga ginikanan. So inana gyud mga higala mga igsuon. Waqfid lahum janaha dhul min ar-rahma. Iubos ang imong panig, murag gitandi sa Allah subhanahu wa ta'ala ang anak nga adunay panig, no? Kumbaga iubos ang imong panig nga inuban sa kaluoy rahma sa ilaha. Kanang iubos ang imong panig. But pasabot dili ka magmataas sa ilaha. Kailangan ubos gyud permanente ang imong panig sa ilaha. Kanang inubanan nimo kanang adunay kaluoy. Unya dinhi nako ng aya nga wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Og isulti nimo nga anak, ya Allah, o Allah, kaloy silang duha susama sa pagkaluoy nila sa kuha kadtong bata pa ako. Sabot pasabot permanente nato sila iuban sa tuang mga pag-ampo panalangin. Gawas kung ang imong ginikanan hilabi na sa mga balik Islam, hilabi na ang imong mga ginikanan nga wala pa sa Islam, so dili gud pwede nga i-apil mo sila ampo nga pasaylo ng ilang sala. Apan pwede nimo sila i-apil sa imong ampo nga itultol sila sa Allah subhanahu wa ta'ala sa tinuod nga relihiyon. Makamatngon sila ug malamdagan sila sa Islam. So mo to ang ingon sa mga halandon na mga ulama nga kung iampo man ang atong mga ginikanan nga wala pa sa Islam, so iampo na pwede nato sila i-apil pero pinaagi sa pagtultol sila sa Islam. Malamdagan sila, no, makita nila ang Islam or i-guide sila sa Islam. Daghan pa kayong mga aya nga nagpamatuod nga obligado gyud sa atoa ng mga anak ang pagtahod ug pagigugma nato sa atong mga ginikanan. Ato kaganiya, mo to nasulti nato kaganiya mga higala, mga igsuon nga nagapaminaw nga after human pagmando sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang mga ulipon nga walay laing pagasimbahon kundi siya lamang bugto naginusarang Allah subhanahu wa ta'ala, gisunod dayon niya ang pagtahod ug paghigugma sa atong duha ka ginikanan. So napalaing aya nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. So simbahan nagmando ang Allah subhanahu wa ta'ala, fi'lul amr, pangutos ni siya, sugo ni siya, no? Wa'budullah, simbahan ninyo ang nag-inusarang Allah, wala tusyriku bihi syai'a. Ug ayaw ninyo siya iuban sa bisan si kinsa or sa bisan unsa nga butang. Sabot pasabot nagbawal ang Allah subhanahu wa ta'ala hugot nga iyang gibawal
nga musimba kita og lain pang mga Dios, gawas lang gid siya. Siya lang nang Mm. naginusarang Allah subhanahu wa ta'ala. Unya gisunod niya dito after tauhid wa bil Mm. walidain ihsana. Ug Mm. obligado sa inyo ha, nga inyong tahuron ug inyong higugmaon ang inyong duha ka ginikanan. So after tauhid, gisugo niya ang pagtahod, paghigugma sa atong duha ka Mm. ginikanan. So Mm. halos tanang mga propeta, mga higala, mga igsuon, no? After gisugo sila sa Allah subhanahu wa ta'ala, no? After nga human nga gisugo sila sa Allah nga siya lamang ang simbahon, siya lamang nagsimbahon, siya lang naginusara, gisunod dayon niya ug mando sa iyang mga propeta ang pagtahod ug paghigugma sa mga ginikanan nila. Mm. Ila binakatungkang halos tanang propeta. Dini usab sa hadith, mga higala, mga igsuon, nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sallallahu alaihi wasallam. ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fasta'dana fil jihad. So adunay usa ka lalaki nga ning-abot sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nananghid, gusto siya mo apil sa kanang jihad, no? Mm. Pakigbisog. Mm. Fakala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahayyun Sallallahu alaihi walidak, wasallam. ahayyun walidak. So nangutana ang Nabi sa propeta sa kadto nga lalaki, buhi pa ba ang duha nimo ka ginikanan? Tubag ang lalaki, naam, buhi pa ya Rasulullah. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, fa fihima fajahid, rawahu Muslim. But pasabot, uli dito sa inyo ang duha og serbisyohi ang imong duha ka ginikanan. So gikonsiderar Mm. kana karon nga pag-jihad, mga higala, mga igsuon. Sabot Mm. pasabot, ang pagserbisyo nato sa tuang duha ka ginikanan, ang pagtahod nato sa tuang duha ka ginikanan, paghigugma nato sa tuang duha ka ginikanan, gikonsiderar kini nga jihad dito sa Allah subhanahu wa ta'ala. So dili lang di ay jihad, no? Kanang mugunit ka karog espada kay makigpisog ka sa, although usa lang gyapon kana, part lang gyapon kana. Mm. Pero tanawa, mas gipabug-at pa sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pagserbisyo sa duha ka ginikanan. Mm. Ano na pa yung mga hadith, mga higala, mga igsuon, Mashallah. sa'ala fihi Abdullah bin Mas'ud an-Nabi sallallahu alaihi wasallam qailan, ayyul amal ahabbu ila Allah. So nangutana karon si Abdullah bin Mas'ud sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipangutana niya ang propeta, ya Rasulullah, unsa ba nga trabaho ang pinakagusto dito sa Allah subhanahu wa ta'ala? Unsa ba katong trabaho? Pinakagusto gyud, pinakapinangga gyud sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mm. Tubag sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sala Sallallahu alaihi ala wasallam. waqtiha. Mm. Ang pagsambay, ang pagsala on time. Pagsambayang, pagsala on time. Yan nangutana na pud siya, "Thumma ay unsa na pud ya Rasulullah?" Gisunod na usab ang birrul walidain. Ay Mm. but pasabot, pagtahod, paghigugma, pagserbisyo sa duha ka buok ginikanan. Ug ang ikatulo, al jihadu fi sabilillah. So ang highlights ito, mga higala, mga igsoon, after sala, no, isunod sa Nabi Muhammad Mm. sallam ang birrul walidain, Allahu pagtahod Akbar. ug paghigugma sa tuang duha ka buok ginikanan. Mm. Aduna sa kahadith, akbala rajulun ala rasul. So aduna ning abot usa ka lalaki dito sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakal, ubayi'uka ala al-hijra wal jihad. Ya Rasulullah, mo pledge ko, mo sumpa ako nga muuban sa imuhang paghijra, pag-migrate o pakigpisog. Mm. Abtagil ajar min Allah. Gusto ko makakuha og gantimpala, ganti, reward gikan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakal, fahal min walidayka ahadun hay? Nangutanang, aduna pa ba'y buhi sa imong duha ka ginikanan? Mm. Fakala naam, bal kilahuma, sanglit silang duha, buhi pa hangtod karon. Fakala Nabi sallallahu alaihi wasallam, patabtagil Sallallahu ajar alaihi min wasallam. Allah, gusto ka og reward gikan sa Allah? Ingon ang lalaki, naam ya Rasulullah. Ang mando sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farji ila walidayk fa ahsin suhbatahuma, rawahu Muslim. Uli dito sa imong ginikanan, fa ahsin suhbatahuma. Di mana? Ayuha ang imuhang papag-uban sa imuhang ginikanan. Di mana? Serbisyohi silang duha. Tahura silang duha. So mao kato ang Subhanallah. mando sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aduna pa hadith ya Sheikh, ja'a rajulun ila Nabi yuridul jihad. Sallallahu alaihi wasallam. Ah. Sallallahu alaihi wasallam. Fa'amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam an yarji'a wa yabirra ummahu. Mm. Fa'ada ar-rajul ragbatahu fil jihad. Fa'amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam an yarji'a wa yabirra ummah.
وفي المرة Mm. الثالثة قال له النبي صلى الله عليه وسلم ويحك إلزم رجلها فثم الجنة. ابن ماجه. Subhanallah. Allahu سبحان الله. Allahu So Akbar. daghan mga anak karon no, mga masulti nato na mga suwail, mas ginauna pa nila og hatag ang katungod sa ilahang mga barkada, sa ilang mga amigo kumpara sa ilahang mga ginikanan. Mm. Samantala ang Jannah, ang paraiso mao kini ang ginapangandoy natong tanan. Halos tanan mo Mm. na atong ginapangandoy. Apan wala kay makita nga hadith nga ang paraiso naa sa tiilan sa ato ang mga barkada. Wala gyud. Mm. Samantala kini ang hadith nga Astaghfirullah. giingon sa Nabi Muhammad sallam, aduna usa ka Sallallahu lalaki alaihi nga wasallam. gusto muuban sa pakigbisog. Mm. Gisugo siya sa Nabi Muhammad sallam, gimanduan siya sa Nabi nga muuli og iyahang pagaserbisyo ng iyang mama. Mm. Nimbalik na pud og ikaduha. Kay gusto gid siya og kanang reward. Apan mao lang gyapon ang gibuhat sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Manduan alaihi siya, wasallam. gisugo siya nga muuli lang gyapon unya iyang pagaserbisyo ng iyang mama. Pag ikabot, Subhanallah. abot sa ikatulo nga beses mga igala mga igsuon sa iyang pagbalik, Mm. gikasab-an siya sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayhak. Naunsa na ba ka? Murag ginana ba nato no? Wayhak. Mm. Murag gikasab-an siya sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mm. Naunsa na ba ka? Ilzam rijlaha. Fatammal jannah. Di mana kanang serbisyo siya ang imong mama. Kay ngano man naa diha ang paraiso. Wala lang sa kanang pakigbisog, dili lang sa kanang paggunit nimog espada, kundi kanang pagserbisyo nimo sa imong ginikanan, hilabi na ang imong mama, maunay usapod sa mga susi nga ikasulod nimo sa paraiso. Allahu Akbar. Allahu Masya Akbar, Allah. subhanallah. Apan Subhanallah. sakit pamalandungon niya Sheikh Muhammad, daghan mga Mm. kabatanunan karon, no, mabalik nato Mm. nga murag tig-anak silang mga kasing-kasing gahi nag mga ulo. No, Mm. mas ginapalabi pa nila ang ilang barkada, mas taas pa ang ilang oras silang mga barkada, no? Ang ilang papag-uban silang mga barkada, halos tanang oras nila naa na dito. Halos dito na magpuyo silang mga barkada. Apan Mm. kung atong tan-aw ng reality, ang atong realidad, mga igala mga igsoon, hinaut-unta nga masabtan ninyo. Ang realidad, pag masakit ka, kinsa ba ang muhunong sa imo? Di ba ang imong ginikanan? Mm. Kinsa ba ang modipinsa sa imo? Di ba ang imong ginikanan? Kinsa ba ang Sahih. nagasustento sa imo? Ang imong ginikanan. Kinsa ba ang mupangga sa imo? Kinsa ba ang labaw nga mobatig kaluoy sa imo? Kung dili ang imong ginikanan, dili man ang imong barkada. Dili mahatag sa imong barkada nga adunay mahatag sa imong ginikanan. Naay mga butang nga Kina. dili gyud mahatag sa atong barkada. Dili gyud. Sahih. So dili gyud nato dapat palabihon ang atong mga barkada kay kumpara sa atong mga ginikanan. Gusto ka Allahu Akbar. nga makakuha og tawfik kanang himaya, grasya, no? Kung gusto ka nga sayon ang imong mga transaksyon, ingon ang atong mga landon ng mga ulama, sunda ang imong ginikanan. Mm. Tahura ang imong ginikanan. Gani ingon sa atong mga landong ulama, kung sa imo ang mga transaksyon daw dili mapostro, murag medyo nagkalisod ka unsa pa ba, no? Daghan na kang ginabuhat apan murag lisod gyud kaayo. Ingon ang atong mga landong ulama, raji' walidayk. I-review nimo, i-recap nimo ang imong relasyon sa imong ginikanan. Maayo ba or dili maayo? Mo na reality. Tinagtuman gud ang uban Subhanallah. nga moasinso sila kung ilahang biyaan ang ilang ginikanan, ilang talikdan ang ilang ginikanan. Mga igala mga igsuon, lain ang pagtulunan sa Islam. Ang pagtulunan sa Islam, kumpleto, insakto, tama. Pag-abot sa relasyon sa anak ug sa ginikanan, subhanallah, wala na mo'y lain pang makit ang relihiyon, gawas lang sa relihiyong Islam. Mm. Wala nag-ingon ang Islam nga inig-abot nimo 18 anyos, kinahanglan mo separate na ka sa imong ginikanan. Maglahi na ka, mag-independent na ka. No, dili na. Sanglit mas mukusog pa ang imong pagtahod, ang imong pagigugma sa imong ginikanan. Ibaw nimo kung unsa ang katungod sa imong ginikanan aron mahatag nimo. So mao na mga igala mga igsoon, sakit gyud pamalandungon. Gani nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sagad man gud nato madunggan dinhi once ang anak dili na mo tuman, dili na mo maminaw og tambag sa mga ginikanan, mamiligro gyud ang kinabuhi sa anak. Nay hadith ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i-check lang ko Sheikh Muhammad, ingon niya talat muhlakat.
tulo ka batasan daw sa tao nga makapamiligro, makapamiligro. Muhlikat. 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 So makapamiligro. Una dito, al-ujub li nafsi, kanang sobraan nga paghanga sa iyang kaugalingon. Ikaduha, Pagkabilib. pagkabilib sa iyang kaugalingon. Mm. Ikaduha, ittibaul hawa. Mao ni siya, ittibaul hawa. Kanang Mm. pagsunod sa sariling kagustuhan. Kumbaga sa Oo. term namo diri, Sheikh, ang tawag namo ana sarkom. Sarkom. Sariling kuman. Astagfirullah alazim. Nasa sariling kuman. So dili na siya mamina og tambag sang ginikanan. Tungod kay Allahu siya na musta'an. mismo ang nagakuman sa iyang kaugalingon. So ikatulot katong tulol amal, sobraan kataas sa pangandoy. Bisag pagharam iya nang buhaton basta kay makabot lang ng iyang pangandoy. So once naa na sa Allahu usa ka musta'an. tawo, mamiligro gyud ang iyang kinabuhi. No, hilabi na karon, di na to palayon ang mga anak. Ikaw, express anang babae, no, Sheikh Muhammad, Mm. giatiman siya pag-ayo sang ginikanan, ipa-eskwela pag-ayo apan dili siya mamina. So unsay nahitabo? So sayo siya nabuntis. Sayo siya nabuntis. Tungod kay dili man siya maminaw. Mao lang gyapon ang mga lalaki gipa-eskwela, giatiman pag-ayo, gidisiplina apan dili man maminaw sa iyang ginikanan. So ang nahitabo karon, so wala na man pag-eskwela. So ang mahitabo pagmahay-mahay na kay ngano man makita na iyang mga classmates nga na professional na, nahuman na. So wala na, nasa ulahi ang pagbasol. Tungod kay Subhanallah. wala niya gipaminaw ang iyang mga ginikanan. So Allahu mo ni musta'an. kaakibat sa mga anak nga dili gid maminaw sa tambag sa mga ginikanan. Subo sa mga igala mga igsuon, kabalutan nga kuwang pagid kining oras, no, kung ato yung saysayon tanan, so kuwang gyud kaayong oras. Apan at least man lang nakahatag kita og kanang mga ebidensya, mga dalil gikan sa Quran ug sa hadith sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hinauton nga tinaw sa inyo atong pagpaabot nato sa aya ug sa hadith sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.